Nagasimba ka, nagashare pa gay, nagapost pa kag verse, nagaampo ka pero sipiat man lagi ka. Makasala man lagi gihapon ka. Atuan ning tunan unsaon nato pagtubag ug nganong makasala man gihapon kita nabisa nangalagad data sa Ginoo. Kini nga mga tawo nga nagasulti niini, tinuod wala gyud sila masayod sa kamatuoran. Kay bisan pa og nangalagad na ta sa Dios, dili gyud malikayan na masipyata. Kay dili man inguna isa ka pagbasa nimo sa Bible, isa ka ampuan nimo, isa ka pagsimba nimo, perfect na kadretso, dili man ing ana. Kay ang kalainan sa mga tawo nga nangalagad sa Dios, gipasaylo na sila. Ug sa tanan nga midawat ug mituo kaniya, gingon dira sa John 1:12, nagihimo silang mga anak sa Dios. Kita ang gihimo ng mga anak sa Dios, dili pasabot na pag mahimo na tang anak sa Dios, di na ta masipyat. Kay naa pa man ta diri sa kalibutan, masipyat man gyud ta sa atong masulti, sa atong hunahuna, sa atong binuhatan. Pero ingani lang ang kalainan sa mga tawo nga wala nangalagad. Kay ang tawo nga wala nangalagad, makasala sila, dili sila mga igpasaylo, dili sila muduol sa Dios, kay wala man sila relasyon, wala pa sila midawat diya sa tong Ginoo. Pero katong mga tawo nga nangalagad sa Dios, masipyat na, makasala na, pero muduol na sa Dios ug mangayog pasaylo. Kaya tanan na mga anak sa Dios, mangayog yung pasaylo. Lord, sorry kayo, pasaylo ako ug dili na gyud nako to buhaton. Mao kana ang kalainan sa mga tawo nangalagad ug sa wala nangalagad. Kung atong basahon ang Biblia, aduna tay manglalaban. Siya ang mudupa kanato. Kay dili ta maluwas tungod kay buutan ta, dili ta mangaway sa uban, ang maayo kay tatanaw sa mga tawo, dili ta maluwas ni ana. Tungod kay wala gyud mahimong matarong at ubangan sa Dios pinaagi sa kaugalingon lang na binuhatan, kundili pinaagi kay Kristo, nagihalad niya ang iyang kinabuhi aron kita adunay kapasayloan. Unsaon man na para mapasaylo ang atong mga sala, aron makasulod ta sa langit, aron malikayan nato ang mga buhat na dili maayo. Muduo lang kay Jesus. Kay mga tawo nga midawat kay Jesus, maglikay na gyud na sa sala. Kung imo nang sawayon na nasipyat ka, maghinulsol gyud na. Pero ang tawo nga wala nangalagad sa Ginoo, imo nang sawayon, magpadayon ug mosamot pa hinuuna pagkadautan. Mana kung nay mga tawo kaninyo nang nagpersecute, nay magsulti kaninyo niini, ayaw sila paminawa, himuon na hinuna encouragement na magbag-o ka, ayaw kabalaka, ayaw hunong sa imong pag-alagad. Kung dili mo padayon na hinuon ka diha kaniya, kay dili man ta mabag-o pinaagi sa atong kaugalingong binuhatan, kung dili na bag-o ta pinaagi sa atong relasyon na maayo diha sa Ginoo. Mao nang dasigon ko ikaw, ayaw ka diskurahe, padayon lang, kay dili ka pasagdan sa Ginoo. Ang mga tao nga nagpersecute kanimo, ang mga tao nga nagsulti nimo, i-bless lang sila, iampo lang sila, higugmaon gihapon nato sila, kay ang Ginoo na ang bahala sa ilang kinabuhi.